Ops, igsoon, ay sa, paminaw sa, ang pangutana kanos animo madawat ang dakong kaluwasan. Nag-ingon din higala igsoon, 2 Peter 3:9. Madawat nato ang kaluwasan panahon nga buhi pata. Kung basahon, ang Ginoo dili magalangan, may tungod sa iyang saad, ingon sa paglangan sa hunahuna sa uban. Apan siya may pagka mapailobon alang kaninyo, sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala, kun dili ang tanan makadangat sa paghinusol. Ang pulong sa Dios nag-ingon nga dili siya buot nga may bisan kinsa nga mawala. Isa gusto nga mawad-an tas to kinabuhi, unsaon na to higala kigsuon, makaambita sa kinabuhi nga walay katapusan kung patay na ta. Muna higala kigsuon nga gusto siya nga karon samtang buhi pa ta makadangat ta sa paghinulsol. Gusto niya nga naa pa tay ginhawa, naginhawa pa ta. Mga lagad ta niya. Dili pwede higala kigsuon nga ang kinabuhi nga walay katapusan. Madawat nimo panahon nga patay na ka. Dili pwede nga kung patay na ka, dili pwede nga ampuan ka aron makadawat ka sa kinabuhi nga walay katapusan. Mahurot na lang nato pakli ang Bible higala kigsuon, wala tay mabasa diha nga ang tao mamatay ampuan makaambit siya sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang pulong sa Dios higala kigsuon, ang Bible do na siya gitawag nga inspired Bible. Inspired siya katong 66 books higala kigsuon. Kay nagpamatuod kini nga kumpleto sumala sa balaang kasulatan. Ug atong tan-awon higala kigsuon, walay mabasa akong balikon, walay mabasa nga ang tao mamatay ampuan nato, ampuan makaambit siya sa kinabuhi nga walay katapusan. Wala higala kigsuon. Mao na nga gi-challenge nako ang tanan tumutuo diha sa Dios, diha kang Kristo, magbasa kita sa pulong sa Dios. Mangunay ta dili ta magsalig diha sa pastor o sa inyo o sa pare o bisan kinsa higala kigsuon. Dili kun dili kita gid mismo higala kigsuon. Mangunay kita sa pagbasa. Ug dunay gibasa, mangunay kita pakli higala kigsuon sa atong Biblia. Ayaw sugot nga sumala sing giingon nga makabuang ning Bible sige ug basa. Di wala higala kigsuon. Makabuang gina ang Bible kung sige basa wa kay kaon-kaon. Pero sa diha nga magkaon ta physically, magkaon pud ta spiritually, mao ang pulong sa Dios higala kigsuon. Ang pulong sa Dios ingon nga dili gid ni ibulag nato sa ato ang kaugalingon. Individual nato higala kigsuon, either babae or lalaki, pili ta mo basa sa pulong sa Dios. Mo ni giingon din hiya, nganumang patay na siya, dili siya makaambit sa kinabuhi nga walay katapusan, dili siya muluwas. Nganuman, unsa may giingon sa pulong sa Dios higala kigsuon. Sumala dinhi ang atong binuhatan mao gid basihan higala kigsuon. Sa Episodos 8:9 niingon sa tungod sa grasya na luwas ta. Yes, dili sa kaugalingon natong binuhatan, kundi dili pinaagi sa pagtuo nga kana gikan sa Dios, gasa sa Dios higala kigsuon. Ug imong tan-awon higala kigsuon, nadawat nato ang grasya panahon nga gidawat nato ang pulong sa Dios ug si Kristo sa kinabuhi. Kasi ang grasya siya ang grasya sumala sa belang kasulatan. Human nato madawat higala kigsuon, sumala sa verse 10. Kay mga binuhat kita niya, nga binuhat kita diha kang Kristo Hesus, alang sa mga buhat nga maayo, nga gitagana sa Dios aron managawi kita diha kanila. Human nato madawat ang grasya ang kaluwasan diha kang Kristo. Ingon sa diha, magbuhat kita og maayo. So dili pwede higala kigsuon nga human nato madawat si Kristo higala kigsuon sa kinabuhi kasi ang grasya magpatuyang ta sa pagpakasala. Ang atong binuhatan diha gyapon sa pagkadautan. Unsa may giingon ni Apostol Pablo sa Roma 6:12, ingon niya, busa ayaw ninyo itugot nga magahari ang sala sa inyong lawas nga may kamatayon sa pagtuman sa ikailibgon ini. Ayaw itugot, dili nato itugot higala kigsuon nga maghari ang sala nga sa diha nga madawat nato ang grasya sa Dios, masige lang tagpakasala. Tungod ba sa grasya sa Ginoo? Sa giingon niya sa verse 15, busa unsa man magpakasala ba kita kay wala kita ilalom sa kasuguan, kun dili sa ilalom sa grasya kana dili mahimo. Muna higala kigsuon nga sa diha nga nadawat nato ang grasya sa Dios, dili ta magpabilin diha sa pagpakasala. Tungod ba sa grasya? Muna usa ka butang nga madisgrasya ta higala kigsuon. Muna ayaw gid tuguti ang sala magahari sa mong kinabuhi. Muna ang atong binuhatan mao gid basihan sumala sa belang kasulatan. Muna panahon higala kigsuon nga samtang buhi pa ta higala kigsuon, diha na ta maghimo og maayong binuhatan sa tubangan sa Dios. Kano sana magsugod ang maayong binuhatan, panahon nga gidawat nato si Kristo sa atong kinabuhi. Og manluwas sa diha nga magkinabuhi ta diha kang Kristo higala kigsuon, diha na ta magsugod sa maayong atong binuhatan. Dili pwede nga mag-una nga atong maayong binuhatan ning wala tay Ginoo, wala tay Dios nga wala tay panagawi diha kang Kristo higala kigsuon, dili pwede. Atong maayong binuhatan ang atong pagkamatarong sumala sa book of Isaiah 64 verse 6. Trapura na sa tubangan sa Dios ang atong maayong binuhatan kung wala tay Ginoo sa atong kinabuhi. Mao na nga sa diha atong gidawat ang grasya mo to si Jesus Christ, siya ang atong Ginoo, siya ang atong manluwas, siya ang makita sa tong kinabuhi ug magtuman ta sa sugo sa Dios ug maghimo sa iyahang kabubuton. Ala sa Episodos bersikulo 10 higala kigsuon. Ano man Ecclesiastes 12 verse 14, kay pagadad-on sa Dios ang tagsatagsa kabuhat ngadto sa paghukom, uban ang tagsatagsa ka tinago nga butang bisan ang maayo kun bisan ang dautan. Ang basihan higala kigsuon mao gid ang ato ang maayong binuhatan.
Nga naman, ingon sa niya, dadon sa Dios ang tagsa-tagsa nato kabuhat. Maayo o dautan, mga butang nga tinago nga dinautan, dadon na sa tubangan sa Dios. O mga butang nga tinago nga maayo, dadon na sa tubangan sa Dios. O hukman ta pinaagi sa tong binuhatan, sumala sa balang kasulatan. Mo na diingon din niya sa Book of John 5:28-29, ato makita higala tigsuon. Ini ayaw kahibulong ini kay ang tak na moabot nga ang tanan nga anaa sa mga minteryo o lubnganan makadungog sa tingog no pagbalik sa Ginoo ni. Og manang panggawas ang nanagbuhat sa maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi. Katong mga nagbuhat og maayo, manggawas to gikan sa lubnganan o minteryo o abog na ba to sila, wali na to sila makita, mugawas to sila higala kay suod, banhawon to sila ngadto sa kinabuhi. Apan ang buhat og daotan ingon sa niya, og ang mga nagbuhat sa daotan ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. Banhaw to sila pero dito gyapon sa linaw nga kalayo itong pa. Ibutang higala tigsuon sumala sa balaang kasulatan. Mao na higala tigsuon atong kinabuhi samtang buhi patakaron ato nang sugdan ang pagpangalagad sa Dios ang maayong binuhatan. Hope nga nakatabang ni sa ato ang kinabuhi sa pag-ila sa kamatuoran kay Dios nang ingon nga kung kamo nakaila sa kamatuoran ang kamatuoran magaluwas kanyo. God bless.